Tulo ang samdan, human nagkarambola ang tulo ka mga sakyanan. Lakip na ang usa ka tricycle nga gikan nag-deliver og mga prutas sa Polomolok, South Cotabato. Ang insidente nakuhaan sa Cctv. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, makita ang normal nga dagan sa mga sakyanan sa National Highway sa Purok 3 Barangay Crossing Palcan, Polomolok, South Cotabato, pasado alas 3 Martes sa hapon. Apan taod-taod, makita kining color gray nga multipurpose vehicle nga nabanggaan sa likod sa nagsunod nga wing van. Hangtod nga ang maong MPB, makita nga napadulong na sa daplin sa Picas Lane nga nakabangga sab ug usa ka nagpadulong nga tricycle. Pagbangga niya, pag gulong-gulong niya, ang tricycle ando na ginadandaan, yun nakatama sa kanya. Matud pa sa PNP, gumikan sa impact, nalumping ang bahin sa maong MPB ug nakaangkon og head injury ang lalaking driver, samtang luwas ang pipila ka mga sakay niini. Sa natuwad nga tricycle, samdan ang driver nga si alias Arnold nga nakaangkon og chest injury, samtang leg and arm injury ang nahiaguman sa kaubanan niini. Nasayrang gikan sila nag-deliver og baligyang prutas sa maong lungsod. Gilayong gidala sa ospital ang mga nasamdan aron mapatambalan, ginakuwaan pa kini og pahayag. Samtang unahang bahin ra sa wing van ang nalumping atol sa disgrasya. Apan gikustodiya sa PNP ang lalaking driver niini nga posibleng mag-atubang og tukmang kaso. Ginakuwaan pa sab kini og pahayag. Matud sa Polomolok Police, ang maong wing van og MPB pabiyahe padulong Coronadal City. Samtang padulong General Santos City ang maong tricycle diyang nahitabo ang insidente. Matud sa barangay LGU, accident prone kuno ang maong lugar. Sa mga driver, halong gid, hinay-hinay lang diri sa banda sa Crossing Palcan. From boundary sang Tupi to boundary sang Sulit kay disgrasyado gid. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.